Adara, kitak-ang na. Akin nga tripping di ay simple ra gyapon kay ni. Paksiw sa gata argud ni, unya kinilaw pud gamay. Bungkag gyapon bahaw ani ron. Ikauban man ako ni akong mga amigong content creator pud. Bidabe ang saon pagpapha sa bahaw. Paphagi. Adi pud basta-basta sa Idol G. Pud gihigop ng gisabaw pud. Akin is Idol aking may pinaka power diri. Akin na bungkag kita ng bahaw ani baton tripping ron mga idol kay murag ipislango man kita. Unya kay nakabalita man ako nga manhi ako mga amigong content creator sa mga kay anang gabi wala man ta kahunting og mga crabs ug mga uban pa mga seafoods kay lagi kalintura ta. Wala tilay madali ani kanina lang pong isda pud nga atong paksiyon sa gata. Tungagan lang pud atong gamay kinilaw pud nga gikan ilabos dinis. Ang importante diha ang natin maandam para sa mga bisita diri nga mga content creator pud. Siyempre, kay luto-luto pa ni atong content dayuhon gid nila di lagi tay kaon-kaon ani kay mga content ani ko mga amigo mga pakatawo man kini ako pud makapalaway sa kagutom. Hangtod nga makumpleto may tanan nay makapabusog nay makatawa napoy pangpahilak. Kuya wala pud ay pangpautog pud. Ali lang taan ano kay basin madukdukan ng lulo. Adi na lang pud magdaghan tabi diri kay murag daghan na mga istorya to diri nga wala klaro. Ato lang pud i-prepare ato mga recipe no. Adara butang na tumbutin diha takang nito ng paksiw sa gata ato adventure ug dating samtang nagpabukal sa tong paksiw sa gata ato pud gisabi og hiyo aning para sa kinilaw nato. Kay atong kini atong paksiw sa gata kay murag oras naman pud niya ilunod ang espiso og makrema kayong gata. Human timplahan pud na itong kinilaw pud butang tog suka butang tog limon adara ara pud ang pag-abot sa akong mga amigo. Adi pud basta-basta din nila mga service o kan naka-artre man gid ni mga tawhana di. Mao ni ang team barumbado sa mati mga idolog ang Dax pamilya nya pagipalo niya ko nila mga idolo kay makalingaw pud kani sila mga content pud. Kunya kay mga guslaern sa mga kani mga amigo nako dit sa misong spot diri aron hukaro na po ni mga bahaw din bagong linungag pud. Nya off mic na ta kay mga on sa ta ngaon ta mga idol. Mo din kung tropa dito team rumbado ni o Dax pamilya ikan sa mati ba. Damat. Ay kanin kanila ba sa makdo kanin kanila ba. Magno na gikan ray bangko bro. Kaya mas makdo ba. Laer sila yung kauban mo. Pudo. Kung sa bahaw ba Lopay ko kinilaw pud. Yaw. Kay kinilaw gamay. Gabi. Tangan. Piti ang bahaw sa libi. Piti ang bahaw libi. Tangan ni kamay cook, bro. Wow!